Woo! Look at that, guys! Look, kanindot! My darling, I love you, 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 I love you. I have a homeless. Oh, mom. Paabotan sa natin itong multi-cab usa. Morning, sir. Ay, ikaw si Cap. Si Margaret de ko, sir. Kapitan. Caminero Francisco. Caminero Francisco. Paabotan sa natin uban, sir, ha? Mo ni ilang health center. Ilaw, may center. Health center sa Ubos. Ang taas, inyo ha. Sa barangay captain. Ah, okay. Ila pong chapel. Wrong. Gapanon. Ano po, ma'am? Yo sakay. Maabot na sa imo ka. Ah, duta sa view, uy. Naman po eh. Gigikuha dito nga camping site dito. Ubos. Niya si Kuan, no? Tara mo na ba? Pansing. Nagbulain rin yung motor, eh. Sibog kini. Asa mo padong, guys? Padong ni Suyapan. Dalagit. Oh, napa? Walo-walo ni. Maris atong di ay. Hey guys, so padong mi sa Taberna Cave. Dayon mga tupod mi og campsite diri sa Balaas. Nya ang ikatulo kay katudong murag gawasan nila diri. So atangi among mga vloggers, mga arga vloggers. Alright. Dakuan na pani mo dai. Nita na dyan, no? Mara plastic to. Tagay, tag to ko. Pareha kadaka sa kong naw. Ay tag isa labi. Mainom niya. Ang naong pareha kadaka sa umpan. Woo! Paniki. Oh, paniki na paniki. Ang ban sa Balas guys, pareha kadaka sa kong naw. Star. Dako pa din sa kong naw. Ta padong day. Una maglubad ang paniki. Nasa ta padong di ay nasaag na pud ko. Gapon nabot kog bugot. Pambuko to Balaas. Round south ni, round south. Woo! Mga laagan! Dali, mamal! Hoy Albert, dali na. Paniki na ta. Lapok! Okay na kabatch ta. Ang hangin. Panagid, gamay na lang. Hanga kayo guys. Padong mi sa Taberna Cave. Taberna. How zay? Oh gyud. Alright. Kuya nga sa kuan ay bukid dako. Tuwa na sila sa ubos itong mga kauban. Nana magamaoy na pud oy. Gapoy nung kuan niyo yan. Iya ako uyab gatumboy asa nito ka ari-ari ta ko niyo diris lantoy. Ay sa KFC. Naraman ko ari. Ay dara di ay siya. Ay. Hello guys. Amiga, kumiti na yung baby ko mo, anak mo.
The Kamaring Angie. Guys, kutas na kaayo. Pero manulad kita cave, ha. Tanaw dito ay. Nani mga gwapa. Supportive kayo si Kap. Caminero. Mao pataw ng hagbas din Caminero town. Francisco. Yeah. Oh, alright. Oh, shout out ni Cap Francis. Lu, ano to guys? Lu, kadako. Hala di ora. Suway mo dawat nako. Wala, saan man iday? Thank you, Day. Thank you, Day. Tabi. Kanang diha te, maon ay tubod din ha. Lalong jud kay na pud na siya. Lalong din din. Walay nakakuan diha. Walay nakakumla. Woo! Look at that, guys. Lo. Aladay, aladay. Sinilas. Nandi, slide na akong sinilas. Hello, kanindot. Duha ra limit. Pagkahuman wa na limit. Pasukan naman na dala ko sa tao ang kuhito kasi gusto ko lalong. Imo na usami ka oh. Ha, narami ka. Okay ra.